1300 ka mga adlaw agisgutan sa Daniel chapter 8 verse 14. So kining 2300 days is importante kay nino sa Adventism tungod kay ang Adventista nagsugod ni ini nga propesiya sa Daniel chapter 8 verse 14. So mag-start sa Daniel 8:14. Ang Daniel 8:14 giingon diha nga unto 2300 days then the sanctuary shall be cleansed. No? So sulod sa 2,300 ka mga tuig diha, no, pag mahumana siya ang 2,300 ka mga tuig, mao ang paghinlo sa sanktuaryo. Sumala sa Daniel 8:14. Kung kanang 2,300 himuon ra nato na siyang adlaw, literal days, dili na nato siya himuong years, sumala sa Ezekiel 4:6 nag-ingon diha mga kaigalaan nga I appointed thee a day in a year. So ang isa ka adlaw sa Ginoo, isa ka tuig kanato sa Ezekiel 4:6. So himuon nato nga years ang 2,300 days or years. So focus lang sa tano sa gitawag nato og kanang kung unsa akong itudlo para dili mo mawala kay naka-plaster naman siya daan. Ang ato ang pinaka sintro ani nga atong tun-an isang Daniel 8:14 ug Daniel 9:24-27. Kay diri sa Daniel 9 chapter 24 ug 27 diha nato makita mga higalag igsoon ang kining continuation sa Daniel 8:14. Kay sa Daniel 8 wala may hubad, pero pag abot diri sa Daniel chapter 9 naa diha ang hubad o pagpadayon sa propesiya. Okay? So basahon lang na ninyo para i-check nato kung sakto ba or dili. Pero akong ginapakita sa inyo ang mga ighalag igsoon ang kining unsaon siya paghubad kay given naman ni siya. So kay sometimes na mangutana sa ato ang moingon nga asa man nimo gikuha ang nganong 1843 man na nganong 1844 man na nga kung imong minusan ang 2300 is ang resulta na 1843 man. So akong ginapakita sa inyo kung unsaon pag-solve nga sayon lang siya. Okay? So karon mao na ni siya. So 2,300 days sa Daniel 8:14, ang 70 weeks makita nato na siya diri sa Daniel chapter 9 ug ang 69 weeks. Okay? So ang himuon nato una is i-multiply sa nato ang 70 weeks para makuha nato ang days, adlaw, no? Multiply sa nato ang 70 weeks into 7 para mahimo siyang days, 490 days or years. Og 69 weeks times 7 is 483 days or years. Okay? So diri lang sa ta. Now, nakuha na nato nga mao ni siya. Okay? So, kanus amay nagsugod. Kaning mga kadugayon sa panahon, kanus amay nagsugod. Okay? Nagsugod na siya sa 457 BC. Okay? Sumala sa Daniel chapter 9 nga sa panahon nga tukuron pagbalik ang Jerusalem sa dihang nagcommand o nagsugo ang king sa Persia nga mao si Artaxerxes nga i-revealed ang Jerusalem, mao na diha nagsugod ang 2,300 days, ang 70 weeks, ug ang 69 weeks. Pero ang pangutana, nga naman, nga kung subtrakan nimo 457, ang 2,300 is 1843 man. Dili man siya 1844. So, unsaon to siya pag-solve, nga sayon ra nato siyang pasabot. Okay, mao ni siya itong buhaton, anhita sa sinugdanan aning mga kadugayon sa panahon. Okay? Kaning 457 BC, ang 457 BC mga kaigsunan, ang BC counting nagsugod na siya sa pinakataas nga number padulong sa pinakaubos. Ang pinakaubos nga number is ang 1. Okay? So, atong tan-awon gani. Ang 457 BC, minus 1 gid na siya. Nganong minus 1 man? So, kung diri ta magsugod, 457, so diri lang atong paubusan ang number. Diri lang sa 4 BC padulong sa 1 BC. Okay? So, gikan sa 4 BC, atong ibutang nga ang 457 is ang 4 ta magsugod, no? 4 BC paingon sa 1 BC. So, 1 BC, then 1 AD paingon sa 4 AD. So, ang BC counting gikan sa pinakataas hantod sa pinakaubos, pero ang AD counting gikan sa pinakaubos nga number padulong sa pataas na ta. So, mao na nato ang panahon karon. So, kung imo siyang i-count mga higala, kung magsugod to sa 4 BC paingon sa 1 BC, 3 years ra na siya. Murag relo ba? Nga kung sa relo ka, mo trabaho ka galauna, mo undang ka alas 4, tulo ra ka oras ang imuhang trabaho. Okay? Kaya nga naman, diri man, naman na siya 360. Okay?
So kada tuig adunay 360 ka mga adlaw. Kay nasayod na ta ana. Sa mao ni siya ang reckoning og time, no. Dili ta mo sunod sa Gregorian kay dili man nato masold, dili nato makuha ang given nga kung dili ta mo balik sa original nga number of days sa usa ka bulan ug number of days sa isa ka tuig. Okay? So mao ni siya mga higala. So gikan sa mao nang always minus 1 siya. No, ibutang nato. So gikan ta diri mao gihapon ni siya diri. So mahitabo ni siya 456 ra ni siya. So mahimo ni siyang 456. Karon diri na ta. Nakuha naman nato. So ang ED counting kung unsa ang number nga imong makita, maupod na ang number of years. Pero sa BC counting kung unsa imong number nakita, dili na siya ang number of years. Kung date na siya kay nganuman, always minus 1 na siya. Always minus 1. Ayan ay makuha ang number of years. Numero sa mga katuigan. Now, 456. Na atong sulayan, kung makuha ba nato ang 1844, kung gamitan nato o minusan nato ang 2,300 sa 456. Makuha nato mga higala. Minusi gani. So, ang resulta, 1844. So, 1844. So, diri pud ta sa balikan nato ang 70 weeks pod, no? Sa 70 weeks. Ang 70 weeks or 490 days or years, minusan po na ito sa 456, ang result niya is 34 AD. No? So, kuha na to. Dayon, diri pod ang 483, minusan po na ito 456. 456, ang resulta niya is 27 AD. Okay? Kuha na to. So, sayon ra kaayo siya mga higalag igsuon. Now, unsa man ang kaimportante ani? So, ang 2,100 days is ang kadugayon sa panahon nga limpyuhan sa Ginoo ang sanktuaryo. Kaasam ni nga sanktuaryo, sa langit nga sanktuaryo mga higala. Kay duha man kabuk sanktuaryo sa gibuhat ni Moses, manang gihatag sa Ginoo sa Exodus chapter 25 verse 8, 9 and 40, no? Adunay pattern. Ang pattern katong nasa langit nga sanktuaryo. So sa diri kung basahon tani ang Hebrews chapter 9, nisulod si Kristo sa pinakabalaan nga nagsulod siya si Kristo sa sanktuaryo nga dili hinimo sa tao kundi sa Dios. Okay, so mao na siya ang verse 24, nisulod si Christ. Okay, now, muna ang kaimportante. So diri pud ta sa kining 70 weeks, allotted years ni siya o kadugayon sa panahon nga gihatag sa mga katawhan sa Ginoo nga mao ang Israel kaniadto nga naundang ang ilang pagkapinili mga higala o ang ilang pagkatinugyanan sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo nga nagauban sa ilaha kaniadto ni undang sa panahon nga gibato nila sa Stephen niadtong 34 AD. Okay? 34 AD. Ilang gibato si Stephen, mga higalag igsuon. Okay? So, diri na punta sa 69 weeks or 483 days or years. So, gimaynusan na to siya. Ang resulta na is 27 AD. So, kaning 27 AD, kung basahon nimo sa Daniel chapter 9, so giingon diha nga ang 69 weeks, allotted years o kadugayon siya sa panahon nga ang Mesiyas i-anoint or mao nang giingon sa Isaiah 61, no, nga gibalik gyapon na sa New Testament nga niingon si Jesus nga kanang ang espiritu sa Ginoo anaa kanako kay iya kong gipili para maoy magpagawas ni adtong nabilanggo o katong mga nagsakit ipahawa sila sa Ginoo ato, no. So mao na gipakita ni Jesus Christ sa New Testament nga gipang-ayon niyang mga masakiton, mao na ang iyang gihimo higala. Now, so sa 27 AD, ang edad anak ni Christ is 30 years old. So gikan sa 457 BC, allotted years 69 weeks or 483, pag-abot anak diri sa 27 AD, mao na ang baptism ni Jesus Christ. Kung basahon nimo ang Luke 3:23. 30 years old si Jesus ana nga panahon. So, ang work ni Jesus Christ 3.5 years, no? So 3.5 years nag-work siya 3.5 years sa 31 AD. Mga higalag igsoon ang nahitabo, namatay si Christ sa 31 AD. So, klaro na, no, nga 3.5 years. 3.5 years pod, ayha nila gibato si Stephen. No, nasirado ang ilahang pagkapinili. Dili close probation na, kay ang katawhan sa Ginoo sa Israel, manang giingon ni Paul sa Romans chapter 11, nga kung mubalik ang Israel, nga original nga